Happy Easter na tong tanan. Malipayong Pasko sa pagkabanhaw. Labi na gayud ngadto sa tong mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, sa religious men and women sa Archdiocese sa Osamis. Ako usab nga timbaya nga malipayong Pasko sa pagkabanhaw sa mga kaparian sa diocese sa Paggadian. Sa mga religious men and women, Happy Easter na tong tanan. Ako pong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat dinhi sa Archdiocese sa Osamis, ang mga kaparian adunay reshuffling o busa mag-expect kita nga ugma adlang Huwebes mauna ang pag-report sa tong mga bag-ong kaparian dinha silang tagsa-tagsa ka bag-o nga parokya. Dili na ko masulti ang tanan, pero kung magsugod ta dinha sa Bonifacio, ang bag-ong kura mao si Reverendo Padre Emmanuel Podjutan. Dinha sa Pangabuan, si Reverendo Padre Loloy Balbuena. Dinha usab sa main sa Tangub City, ang kura paroko mo si Father Darrell Rosales nga sa ulog siyang adlang natauhan nining adlong Miyerkules, Abril 23. Siya mao ang kura, Father Darrell Rosales, ang kura dinha sa St. Michael Parish sa Tangub City, o ang iyang kabulig nga pari mao sa Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan. Dinausab sa Santa Maria sa parokya sa Santo Niño Parish ang atong bag-ong padrikura dinha mao si Reverendo Padre Edgar Canama. Diri usab sa Tabid mao gyapon si Father Alcher Bokia. Dinausab sa Banyadero sa Santa Teresita sa Batang Jesus, ang ato nga kura paroko, rektor o bursar mo sa Reverendo Padre John Lee Cody Sarinas, o ang iyang mga kabulig nga pari mao sila si Father Ariel Egaw, si Father Dexter Banuelos. O gingo man usab dinhi sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, ang atong rektor sanglit ako man ang padrikura, ang atong rektor mao si Father Lani Sereno, ug ang iyang mga kabulig nga kaparian mao sila si Father Mario Magcanam, Father Jeffrey Oracion, ug si Father MJ Samunte. Ug sa tanan pa ang diri sa Tinago si Father Victor Sereno, dinha sa Gango si Father Tony Sagrado, dinha usab sa San Lorenzo Ruiz Parish si Father Hoben Lustre, o dina sa Labo si Father Timmy Ruben. Di na ko masulti ang tanan, pero maukad to ang mga kura paroko nga akong nahisgutan. Dining adlaw Miyerkules sa Oktaba sa pagkabanhaw sa tong Ginoo, Abril 23, nga mao ang birthday ni Father Darrell Rosales. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Sa maong adlaw duha kanila naglakaw paingon sa kabalangay nga ginganlag Emmaus nga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay sila may tungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang galakaw kamo? Nihunong sila nga subo og panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto nining pipila ka adlaw nga milabay? Unsa mang hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta o giila sa Dios ug sa tanang mga tawo nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Galaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. O pipila sa mga kababayan nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikap lagi didto ang iyang lawas.
ug namalik sila ug nanugilon nga nakakita kuno silang panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas nining mga butanga ug unya musulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti may tungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw padayon lang siya sa unahan apan gihawiran nila siya ug giingnan, anhilang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, mikuha siya sa pan ug gipananglanginan niya kini. Unya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-inganay sila, dili ba ingon man nga may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sadyang nagsulti siya ug nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom og nag-ingon, tinuod gayon nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, mao kini ang gitawag og kining paglakaw padulong sa Emmaus. Ug atong hinamduman nga duha ka tinun-an naglakaw kay mupauli sa ilang lugar. Unya masulubon sila. Nganuman nga masulubon sila tungod kay nawala man ang ilang paglaom. Kay ang ilang paglaom dili man alang sa kinabuhing laing na kinabuhi sa kinabuhi nga adunay kaluwasan nga mao ang spiritual life nga tagaan og kinabuhing dayon. Nagtuo man gud sila nga si Jesus mao ang Mesiyas nga maoy mudala kanila sa kadaugan batok sa panggobyerno sa Roma. Ilang nakita para kanila si Jesus usa ka manunubos para sa gobyerno nga maoy mulumpag sa kagamhanan sa Roma. Political Messiah ang ilang pagtuo kang Hesus. Apan kita atong nadungog nga si Hesus dili usa ka Mesiyas nga politikanhon. Apan aduna siya'y gahom aron kita makasulod sa iyang gingharian nga mao ang gingharian sa langit. Usbon ko duha ka masulubon nga matuuhon nga galakaw padulong sa Emmaus. Nawad-an silang paglaom tungod kay ang ilang pagtuo mao nga si Jesus mao man ang political Messiah nga mugunob o mupukan sa gobyerno sa Roma. Mausab kini ang ato nga kinabuhi. Kung wala kitay pagtan-aw sa taliabot nga lain nga kinabuhi nga mao ang pagpakig-uban sa tong Ginoo, kung ang atong pagtan-aw mao lamang kining kinabuhia, dili gyud kita magmalipayon. Kay duna man gyud mga hutong sa atong kinabuhi nga kita makaingon nga murag kawang man, murag hawang man ang akong kinabuhi. Kay kini gatimaan man nga dunay lain nga kinabuhi. Dili nato awaton ang duha ka masulubon nga matuuhon atong tan-awon dili ang atong mga kasub-anan karon kun dili kita muila nga dunay laing kinabuhi. Apan atong hibaw-an nga ang mga matuuhon nga galakaw padulong sa Emmaus ilang na
iilang nailhan si Hesus sa diha nga siya nipikas-pikas sa pan, sa diha nga siya nipasalamat, sa diha nga siya magdagampo, sa diha nga siya mihatag sa pan ngadto kanila. Nindot kayo, no? Si Hesus gaampo, si Hesus mipikas, ug si Hesus mihatag ngadto sa duha ka matuohon. Kana bang gaampo? Gipakita kini nga kita usab importante kay sa tong kinabuhi nga kita muampo. Ug mao kini ang ato nga pagabuhaton samtang gapaabot kita sa pag-abot sa tong Ginoo aron kita makaangkon sa kinabuhing dayon. Importante kayo ang pag-ampo, kay ang pag-ampo mauman ang mugiya kanato padulong sa gingharian sa langit. Tinuod, lisod, unya pait yun kaayo, nga kung sa imong pag-ampo, makasala kagihapon. Naningkamot man ta, nga matulid ang atong kinabuhi. Naningkamot man ta, nga atong isalikway ang kadautan. Pero naagyod ang pagpakasala. Busa atong paningkamutan, nga sa atong pagpakasala, mukumpisal kita. Muadto kita sa pari, muhimo kita sa usa ka penitensya, sa usa ka repentance, pagrepent sa atong mga sala, paghinulsol sa atong mga kasaypanan. Importante kaayo, ako sayod, unsa kalisod, ang atong pagadulngan, labi na gayud kung kita murag frustrated, tungod kay kita nagmatindud-anon sa atong pag-ampo, apan sa atong paglawig, sa atong panaw, anaagi hapon ang pagpakasala. Padayon kita nga maginulsol sa atong mga kasaypanan. Muadto kita sa Ginoo, mangayo kitag pasaylo. Mao man kini ang gihimo sa duha ka tawo nga matuohon nga naglakaw padulong sa Emmaus. Sa diha nga sila gipakitaan ni Hesus nga siya gaampo. Sa diha nga sila iyang gipakitaan nga iyang gipikas ang pan, nga timaan kini nga sa pagpikas ang ato usab nga kinabuhi daw pikason usab dina sa mga pag-antos, apan dili kini larawan sa kamatayon kundi larawan kini sa pagkabanhaw sa ato nga kinabuhi usab. Unya sa diha nga gipikas ni Hesus, gimantala niya nga adunay pagkabanhaw, iya usab nga gipaambit kini ngadto sa duha ka matuohon. Daw kita giistoryahan nga kita makasulod lamang sa gingharian sa langit kung kita matinabangon og manggihatagon. Salamat kaayo ngadtong mga tao nga matinabangon nga akong nakita ug akong nasinati panahon sa Huwebes Santo ug Biyernes Santo ug niadtong mga yugtua. Ako nakaingon pagkaanindot gayod sa kinabuhi ug salamat sa mga tao nga matinabangon. Igsuon atong nakita ang duha ka larawan sa tao nga masulubon tungod kay sila doon na may mga expectations. Apan ang ilang expectation wala di ay mahaom sa pagtulunan sa simbahan tungod kay dili man si Hesus usa ka political Messiah, kundi si Hesus usa ka spiritual leader nga mo'y muhatag kanato sa kinabuhing dayon. Apan kita sama sa duha ka matuohon, gitudluan kita aron kita makaabot sa iyang gingharian nga mao gayud ang pag-ampo. Mag-ampo kita unya daw ato usab nga pikason ang atong kinabuhi pinaagi sa mga pag-antos, apan kining maong pag-antos dili kini mudala nato sa katapusan sa tong kinabuhi kung kita andam mupaambit niini ngadto sa mga nagkinahanglan sa tong tabang. Hinauton ta nga niining walk with faith sa lakaw sa pagtuo kita sa kanunay muadto sa simbahan aron atong makaplagan ug atong mailhan ang Ginoo
pinagi sa pagpikas-pikas sa pan. Asa man nato makita ang pagpikas-pikas sa pan? Dinha sa pagsaulog sa Eucharistia. Busa, awhagon ko kamo. Importante kaayo nga kita musimba, labi na gayon panahon sa Domingo. Importante kaayo nga kita mukalawat panahon nga kita musimba. Kung ikaw nakasala, usbon ko, maginulso kita sa atong mga kalapasan. Hinautunta nga mao kini ang adlaw nga atong dawaton aron kita muila nga ang Dios si Jesus maoy atong manluluwas. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus ang ngayan nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Akong birthday greetings ngadto ni Reverendo Padre Daryl Rosales ug ako usab nga pasalamat sa mga gasaulog silang mga presbyteral ordination anniversaries niadtong Lunes, Abril 21, mao ang pagsaulog sa presbyteral ordination anniversary nila ni Father Giovanni Banit Cañete, ang bag-ong kora sa Panaon, Misamis Occidental, ug si Father Danilo Rodinas ang i-assign nga parochial vicar dinha sa parokya sa Santo Rosario, Oroqueta City. Ang ato diyang Padre Kura mao si Monsignor Boy Naron Jr. o ang Kura Paroko dinha sa Talairon mao si Reverendo Padre Yeye Abalde o dinha sa Aluran sa Reverendo Padre Edgar Punce o dinha usab sa Jimenez si Reverendo Padre Rolly Lagada o ang iyang kauban mao si Reverendo Padre Romel Rodinas o dinha usab sa Katipunan Mission Station ang ato nga mission in charge mao si Father Edward Tabada o dinha usab sa Archdiocesan Shrine ni Senyor San Jose sa Sinakaban, Misamis Occidental ang atong Padre Kura mao si Reverendo Padre Joniver Ondo Roma o dinha usab sa Tudela ang atong Kura Paroko mao si Father Dudong Palma o dinausab sa Clarin ang atong padikura mao si Reverendo Padre Nestor Duhilag. Sa ato nga padikura diya sa Concepcion si Father Elmo Melo o dinha sa Sapangdalaga si Reverendo Padre Dere Ascuna o dinausab sa Calamba si Reverendo Padre Fernando Diding Aguilar Jr. o ang iyang kauban mo si Reverendo Padre Sake Montefalcon. Ang Kura Paroko dinha sa Balyangaw si Father Roger Taguran. Ang Kura Paroko dinha sa Plaridel si Reverendo Padre Gestone Gonzaga o ang Kura Paroko dinha sa Look Plaridel si Reverendo Padre Henry Rebel. Ninyong tanan, ako nga pahalipay o ginaot nga ang mga kaparian mo report silang tagsa-tagsa kaparokya hangtod ugma pitsa 24 kay mao man kana ang katapusan nga pag-report ngadto sa bag-o nila nga parokya ngadto sa katawhan sa mga nagkalain-lain nga mga parokya. Salamat sa inyong pagdawat sa inyong bag-ong Padre Kura o hinaot nga atong suportahan, atong iampo o ato nga tabangan ang ato nga mga bag-ong Padre Kura. Ako mapasalamaton ninyo kay kamo mao manggayod ang hangin, the wind beneath the wings nga maoy mo padayon sa paglawig ning atong panaw padulong sa gingharian sa langit. Ako ding pasalamatan ang ato nga LGU labi na gyud dinhi sa Dakbayan sa Uzamis
ngadto ni Mayor Indy Waminal Jr. Salamat kaayo sa atong mga kapulisan nga gipanguluhan ni Lieutenant Colonel Harvey Abellanusa. Alang usab sa atong mga fire protection men and women, salamat kay ninyo sa atong mga coast guards, sa ato usab nga mga bipat sa nagalinlain nga mga barangay dinhi sa Dakbayan sa Usamis, sa disaster group nga mitabang gayon usab kanato ninyong tanan dinha sa LGU. Salamat kayo sa inyong pagpakiglambigit, sa inyong pagtabang, sa inyong pagkamatinabangon. Ako moingon, ang Dios nakakita sa inyong kaayo, ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga magampo, kay ang pagampo mauman ang mudala kanato padulong sa iyang gingharian. Jesus is risen. Malipayong pagsaulog sa kapistahan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. God bless. Happy Easter natong tanan.